Halos 5 ka bulan ang biyahe sa tulo ka balangay libot sa Southeast Asia sukad nigikan sa Tawi-Tawi ni adtong Agosto. Daghang daot nga panahon ilang naagian, kalampusan alang sa crew ang ilang pag-uli. Siyempre fulfilling kasi kuan ba imong mga teammates kumpleto buhi mo tanan nakabalik. Then at makita nimo sa dito sa gawas namo, sa gawas sa nasod, yung mga Filipino dito nga proud sila ba nga nakuan mi, nakaabot mi dito, proud sila nga Filipino kay wala daw lain nakabuhat sa gawas na nasod nga. Nidunggo ang balangay crew sa nasod Malaysia, Brunei, Indonesia, Singapore, Cambodia ug Thailand. Disyembre pa nakauli sila sa Maynila og sa ilang pag-abot sa Butuan, nahimo pa nila nga makatabang sa mga gibahaan. Magarbo nga gisugat sa banda og etnikong sayaw ang pag-abot sa balangay, pasidungog sa grupo nga nibuhi sa bahandi sa karaang barkong balangay sa katigulangang Pilipino. Usa ka tuig na ang nilabay human gisugdan sa balangay crew ang pagbiyahe aron pamatud-an nga kaya sa Pinoy. Pakyas man sila nga makadunggo sa China apan karon mopauli sila nga puno sa garbo human matuyok ang unom ka nasod sa Southeast Asia. Rog Kultura, Patrol sa Karaga.